Guys, morning. Okay. Kapalit tayo ng gustuin guys. Yan guys, magpalit tayong cross drawing. Ang problema kasi yan guys, pag cambio man ng drive, malagutok. Drive or reverse, malagutok siya. Rinig mo lang siya ng lagutok pag cambio ng drive at reverse. Alam mo yan guys, propeller yan. Cross drawing. Nakalawang mo eh. Panoorin nyo yan guys, nasa dulo.
guys, naglibog na ko guys sa akong pagkabit. Basic naman na guys, napit na mga man ipaningat naman ko na may init. Guys, kinahanglan mga gadugdugong guys, malapat may dugdug dugdug usod ng bearing guys, magidugdug kumbati. Guys, napunta mo man guys, nagkabit na ako ng lock para hindi mabunot pag tumakbo na. Yan, sabay pupukin mo para lumapat yung lock, hindi siya pugot. Yan, tapos guys, ikabit ko na yan sa ilalim. Pa para lalapat talaga kalpoy progress way dugdugan pa na yung kamot ng martilyo guys. Yan, para lumapat yung lock, hindi siya mahubog. So guys, sa kabila. Ayan. Yan guys, pack na lang natin yung sinaling guys. Tapos na. Yan guys, kabit ko na para makatakbo rin sa sakit guys. Hirap pa ipasok guys. Kabit ko na yung propeller, hindi na makaibo guys. Sus, pasok. Bigat din guys ya. Bigat din kaya propeller guys. Nangawit yung karego dyan guys. Konti yun guys para
Tatawa yung butas sa tornilyo guys. Yan. Ikot. Tatawa. Higpit yan guys. Tapos na. Bayad kami nga tag-iyas sa kanan guys. Guys, malapit na matapos yan guys. Ano yung subscribe guys. Share po na ang video guys. Tapos na. Nagantag